and gentlemen, producing number 6 from the South Mercado Cluster, Grupo sa Nagkahiusa Pascado, alang sa Malambuang Dalmaon. Ang kaldas kong sa pising nagsimbolo sa ilang nakapot sa ilang kinabuhi kapag nakinilahin-lahin lang. Sila lang pa si Gino, ikot kita mo kabuta na. Lain ang pamilya. Taas naman niya akong busy. Ang pansin pa ako nagluto akong pamilya. Ma, pagsay ko ang labo. Ngano imong busy taas? Ngano imong busy mo?